Yes mga kasama, mga ka-idol, karong orasan yata sa may site mismo sa mining area ng Dapita sa may Barangay Likabang, sakop sa lungsod sa Dumingag ng probinsya Zamboanga del Sur. Karong mga orasa padayon ang pagpadlak no sa mga tinuluyanan gikan sa local government unit sa Dumingag kauban sabang pipila ka mga personnel gikan mismo sa MDRMO o ahensya sa kagamhanan sama sa Minro nga niya din karon dala ang cess and desist order aron ipatuman kining nesgutan nga pagpadlak. Gani mga kasama, nasab ang presensya sa tong kaparian gikan sa Salog Valley Vicariate, no? Ang mga kaparian nga maoy nag-una dinhi, no? Mas nauna pa sila compare sa atong mga taga local government unit kay sayo sila nakaanhi, human silang nakabati nga dunay i-organize nga pagpadlak sa pipila ka mga bangag, no? Dinhi sa mga mining site. Kini atong itindugan wa ta masayod kining area diri atong itindugan bangag dani. Gumikan kay sa ubos nga bahin dia mga kasama, adunay mga mga pultahan sa mga bangag. So karon atong tanawon ang area mismo kung naabay pagpadlak nga hitabo. So atong lilion mismo kung naabay pagpadlak nga hitabo aron dunay tay transparensiya nga mahatag no ngadto sa publiko kunon sa kaseryoso ang gobyerno og ingon sa uban pangahensya o mga sektor nga nagpakabana sa atong kinaiyahan. Sa usa sa hilit nga lugar sa probinsya sa Zamboanga del Sur, makablagan ang daghanang deposito sa copper o gold sa atong probinsya ug nakapahimulos na niini ang mga residente sa lungsod sa Dumingag ug kasikbit nga mga dapit. Nahimutang ang minahan sa pinakatumoy nga bungtod sa Barangay Likabang. Apan, bisan sa kalisod ug kadelikado sa dalan, daghang individual ang gustong makasaka sa lugar, dili aron makakubkob sa mineralis, kundili aron pagpasibaw silang panawagan nga hingpit nga undangon ang illegal nga mining operations. Ang simbahang Katoliko makusganon sa gihimong piket dungan ang paghagit sa mga otoridad nga matinud-anon unta nilang iimplementar ang gipagawas nga kamaduan nga cess and desist order nga gipagula sa buhatan sa Mines and Geoscience Bureau o MGB niadto pang Mayo 4, 2023. Sa pagsulod sa mga radyoman sa ngiob nga tunnel, misugat kanato ang delikado kayong kahimtang sa ilangom nga bahin. Diin, igo lamang makapungko ang tao nga motiltil sa bato nga mao'y gitaptan sa mga mineralis. Sa ubos nga bahin sa minahan, makurat ka sa daghanang lipang tapok nga hinawas nga mga bato ug kini nga lugar na ilhan sa tawag nga bulnilan. Mga lawkanaw sa imong pananaw ang daghanang ekwipo ug barong-barong kunasa iproseso ang nahipos nga mga bato. Nasaksihan usab nato ang gihimong pagpadlak sa mga personahe nga giumol sa task force sa LGU Dumingag apan nagdumili sila sa pagtubag sa mga pangutana sa mga radyoman. Namatikdan usab nato nga wala mukuyog sa pagpadlak ang amahan sa Dumingag. Hinoon nibuhi na kinig pamahayag nga mag-ampo na lang sa Ginoo nga wag tangon ang mga mineralis sa lugar. Sa halapad nga pagkalot sa bungtod, imo sab nga mamatikdan nga wala nay mga kahoy. Wala nay mga langgam nga mukanta sa palibot ug daw subo ang panagway sa kinaiyahan. Maong desidido ang simbahang Katoliko sa ilang kampanya nga tuldukan na ang operasyon sa iligal nga pagmina bisan sa pipila ka mga dapit sa atong probinsya. Kumikan sa daotang epekto niini dili lamang sa kabungturan kundi sa panginabuhian ug panglawas sa mga tao. Katungod sa kada tao nga mabuhi ug makapahimulos sa bahandi sa kinaiyahan. Apan ang maong katungod adunay kauban nga responsibilidad ug kaakuhan kay mabuhi ang kinaiyahan bisan walay katawhan. Apan mamiligro ang katawhan kung atong pasagdan nga panamas-tamasan ang kinaiyahan. Mga kasamag, mga ka-idol, inyo makitaan na dili na tumaklaro pila ka hektarya no kining maong minahan mga kasamag, mga ka-idol, pero klaro nga naay mga gambalay, mga payag ug mga balay timaan nga adunay operasyon nga nahitabo. Karon wa tay makitaan nga mga individual nga niya dinhi karon gawas na lamang sa ilang mga gamit nga naa diha sa mong area. Nganong mianhi man sila dinhi unsa ba ka abunda kini sa mga mineralis. Sumala sa pagtuon ug sa pagduki-duki sa IFM ug DXPR, ang timaan nga dunay copper ug dunay bulawan mao kini mga bato. Kay mong matan-aw kining mga batuha mga kasama pinasahi kumpara sa uban nga mga bato nga tumakit-an sa palibot. So kini daw kung imo ning ayagon iproseso posibleng aduna pay makuha nga mga mineralis mga kasama nga gikan abunda gikan sa kinayahan.
Pero ang ikahadlukan ni mga kasamag mga ka-idol, ang epekto sa maabot ng mga panahon, ang epekto sa ubang lugar, dili lang diri sa Dumingag. Mukha na itong special coverage mga kasama sa tuang gipahigayon nga pagtanaw, pagsusi sa mining site sa pagpadlak sa pipila ka mga mining area diri sa may Likabang Dumingag nga atong gianhian karong hapon. Inyong kasama Serbisyo Publiko, PR Radyo Mantres, Kenneth Bustamante, Tatak Karemen.